Sa makausapa, maayong gabi kanatong tanan, mga igalag mga kaigsunan. Ug karon, first of all, ato adyong pasalamatan ang atong Ginoo. Diin ato ang natapos karong adlaw ang usa ka matahom ug usa ka hamili nga adlaw nga mao ang adlawng igpapahulay. Diin kita na pod nakabalik na pod sa balay alampuanan ug na nagkatigom aron sa pagsimba ug pagambahan sa atong buhi nga Dios, mga igalag mga kaigsunan. So karon, adlaw karon nga Sabado, no? So lain na pod nga lesson study ang ato ang pagatukion. Apan sa dili pa ta moadto sa unahan, pasalamat ra dako sa atong Ginoo. Diin iya na pud ang giatagan ug lain na pud nga panahon alang sa pagtuon sa iyang mga pulong diha sa Biblia pinaagi sa atong programang pagtuki sa pagtuo. Diin usa ka programang mubutyag, musaysay ug mutuki sa mga pagtulun-an ug moapoy mo pasabot sa mga gikalibgan, mga igalag mga kaigsunan. So sa dili pa ta magsugod, ato asang napiton ang presensya sa atong Ginoo pinaagi sa ato ang pagampo. Minahal na mga Dios nga na ikaw sa kaytas-an sa mga langit nga may tagiya sa among mga kinabuhi. Niining dapit sa kagabihiyon Ginoo, amo ikaw ang gipasalamatan nga tungod sa imong kaayo nga rekanamo, imo na po kaming giatagan ug pinasahi nga higayon aron kami makapadayon sa among pagtuon pinaagi sa amo ang pagkatukion nga leksyon karon nga gabi Ginoo. Ug Ginoo, samtang kami magpadayon sa among pagtuon Ginoo, amo ikaw nilauman nga kini mga pulong nga among pagkalitokon, dili kini may mong kawang ug kini among matisok sa among mga hunahuna aron mas mulambo pa kami samtang kami nagpaabot diha kanimo Ginoo. Kining tanan among ginapangayo sa ngalan ni Hesus. Amen. So karon, ato ang lakbitan gamay, no? Ato ang tagapagtagad ang lain na pod nga lesson study nga mulungtad sa umalabot nga semana, no? Next week daw lain na pod gumikan kay basta masabado, ingon ani man jud ni, no? Ingon ani ang pamaagi sa ato ang iglesia nga kung masabado sa hapon nanapoy lain ta nga introduction nga alang sa umalabot nga pagtuon karong tibok semana, mga higalag mga kaigsunan, no? So ato alang pong lakbitan ang pagkanindot jud kayo nga lesson study atong miagi. Kabahin kadto sa sugilanon after sa lunop, sa sugilanon sa tulo ka mga anak ni Noe ug sa sugilanon ni Nimrod ug sa pagtukuod sa tore sa Babel. Diin daghan jud tang makatunan didto nga mo'y ato ganing gidugukan, no? Nga isip ato ang espirituhanong kalanon kaganiha, no? Samtang sa panahon sa lesson study daw sa tanan tingali nga mga iglesia ganiha daw natuki kini nga punto, mga higalag mga kaigsunan kabahin na sa atong lesson. So karon lain na pod nga lesson study ang ato ang pagadugukan, mga higalag mga kaigsunan. So karon nga semana nga pagtuon lesson 6. Ang lesson 6 mga higalag mga kaigsunan nagauluhan og ang mga gamot ni Abraham. So mao ni pagtuon karong tibok semana, mao ni kinatibuk ang pagtuon nga mulungtad karong tibok semana sugod ni karong hapon hangtod sa adlawng Biyernes nga maoy ibalik og review sa umalabot na pod nga Sabado, mga higalag mga kaigsunan, no? So ang lesson 6 ang tekstong saguluhon para karong tibok semana makita diha sa Hebrewhanon kapitulo 11 bersikulo 8 mo ni giingon, tungod sa pagtuo si Abraham misugot sa diha nga gitawag siya sa pag-adto sa usa ka dapit nga iyang pagadawaton ingon nga panulundon, ug siya miadto ug wala lang mahibalo kung asa siya paingon. So klaro og tataw na kaayo kung unsay pinakasentro nga karakter
sa atong pagtuon karong tibok semana. Makita siya sa ato ang kinatibuk ang title karong tibok semana ug ato po siyang makit-an sa atong tekstong sa guluhon. Walay lain kundili ang gisgutan, no? Ang usa sa labing gisgutan nga tawo diha sa tibuok Biblia nga mao si Abraham. So klaro naman kayo nga si Abraham daw daghan kay siya og importansya ilabi na sa atong pagtuo. In fact si Abraham gitawag gani og amahan sa pagtuo, no? Gumikan sa iya ang pagtuo, diya siya na famous sa tibuok parte sa Biblia og latas sa kasaysayan, mga higalag, mga kaigsunan. In fact diha gani sa Hebrewhanon kapitulo 11 kanang chapter ginatawag na og chapter of faith. So naapil diha si Abraham, mga higalag, mga kaigsunan. So mao nay kaimportansya ni Abraham matug pagana diha sa Biblia, no? Kung wala ko masayop, Galacia kapitulo 3 nga ang mga anay mga pagtuo mao ay mga anak ni Abraham. So gi-specify jud kayo ang kaimportante ni Abraham diha sa atong pagtuo, no? Apan dili pa nato siya matawag nga mao'y substitute ni Kristo kay si Abraham tao raman. Apan gigamit si Abraham ingon nga usa ka karakter nga mo'y ato ang modelo daw karon sa mangit-ngit nga kalibutan, mga higalag, mga kaigsunan. Daw gipahimangnuan ta sa Biblia nga kung unsay pagtuo ni Abraham, no? Grabe kay ang iyang pagtuo, no? Kanang hugot kayo diha sa Dios. So ato po nang ma-apply day karon, mga higalag, mga kaigsunan, ang pagtuo ni Abraham og mismo ang karakter ni Abraham nga taliwala sa mga pagsulay, siya wala nagpadaog. Instead, iya ang gilupig ang tanan, mga higalag, mga kaigsunan, no? So sa ato ang introduction daw siya mao'y sentro particularly diha sa iyang mga sugilanon diha sa libro sa Genesis. Kung wala ko masayop, nagsugod ang sugilanon ni Abraham diha sa libro sa Genesis diha sa kapitulo 12 sa libro sa Genesis kapitulo 12 dayon hangtod sa kapitulo 25. So kanang mga puntuha ora kanang mga chaptera diha nato makit-an ang kaagi ni Abraham, ang iyang pagtuo, ang pagkabaton og usa ka anak, taliwala sa iya ang pagidaron og ang pagsulay nga gihatag sa Dios diya kaniya nga ang Dios misugo yun mismo niya nga iyang ihalad si Isaac, no? Mao to'y pagsulay sa Dios nga iya ang nalampos, mga kaigsunan, ug hangtod sa iya ang pagkamatay, no? Daw famous jud kayo si Abraham, mga higalag, mga kaigsunan. Apan dili lang daw kalit, no? Dili kalit ang pagka-famous ni Abraham. Nagsugod po siya sa Pirmiro, no? Nagsugod siya sa Barcelona pa. Nagsugod siya sa Siro, mga higalag, mga kaigsunan. Ug samtang kanang iyang pagtuo, iya adyo nang gipatubo, no? Iya adyo nang gi-apply sa iyang kinabuhi. Iya adyo giatagan og pagtagad ang iyang kinabuhi. Mao hinungdan nga siya nagkadako jud ang iyang pagtuo og nahimo siyang modelo sa tanang mga matang latas sa history nga mga Kristohanon, mga higalag, mga kaigsunan, no? So nakaingon ta nga ang iya ang pagkasikat diya sa Biblia daw dili pinakalit. Gumikan kay si Abraham, kung atong basahon diya sa particularly sa iya ang genealogy or sa iya ang mga kaliwatan diya sa Genesis kapitulo 11, siya naapil sa kaliwat nilang Shem, no? Nga mao ang anak ni Noe. So diha siya naapil diya sa kaliwatan ni Sem. In fact ang iyang papa nga mao si Tera, no? Sa Bisaya pa si Tare. Ug naapoy mga Bible scholars nga nag-ingon nga ang kaliwat ni Abraham, ilabi na ang iyang papa, daw nagpractice bitaw sa usa ka mini nga sistema sa pangrelihiyon, mini nga sistema sa pagsimba. In short, nagsimba og mga Diyos-Diyos.
Apan taliwala ni ana, mga higalag mga kaigsunan, ang Dios nagpili gihapon diha kang Abraham nga maoy manununod sa yutang sinaad nga mao ang Kanaan. No, ang kaliwatan ni Abraham mo'y gipili sa Dios, pinaagi kang Abraham, gipili sila sa Dios nga maoy manununod sa yutang saad nga mao ang Kanaan. Mabitaw hinungdan nga matupad sa ato ang introduction sa ato ang lesson na adyoy panag-asoy, no, giasoy jud ang panaw ni Abraham gikan sa unang tawag sa Dios. Na mga punto dinhi, no, nga gisugo siya sa Dios nga pahawa ka, no. So very specific kini nga sugo, pahawa ka, meaning kay kani man gud si Abraham gikan man gud siya sa Ur, no, Ur sa lugar sa mga Kaldihanon. Kung ato aning i-trace up nga lugar, mao kini ang modern Iraq, no, modern Mesopotamia, no, modern Iraq, no. So diha gikan si Abraham nga gisugo siya sa Dios nga pahawa ka sa imuang lugar nga natawhan. Og matud pa sa atong lesson, ang ikaduhang sugo sa Dios diha kaniya, lumakaw ka. So sama pa man gani kanang Ur nga mao ang modern day nga Iraq, ug taman sa yuta sa Kanaan daw pagkalayo kay na daghan pa kay kang lugar nga maagian ni ana kay kanang yuta sa Kanaan, mamang kanang modern day nga Israel, no. So kung ato ang lantawon sa mapa, kung wala ko masayop sa Iraq, makaagi pa ka og mga desierto padulong sa Kanaan, no. Thousands of miles kana, thousands of kilometers ang imo ang lakwon aron ka makapunta, makaabot sa yuta sa Kanaan. So from Iraq, tingali makaabot pa ka og ora makaagi pa ka diha sa eastern part sa Syria, no, ug diha pud tingali sa Jordan, no, kanang nasod nga Jordan, hangtod nga maabot ka sa Israel, no? So ingon ana ang sakripisyo ni Abraham, no, wala siya nahibalo kung unsa iya ang padulungan didto, apan mituman siya sa sugo sa Dios nga pahawa ka, meaning pahawa ka diha sa imong lugar og lumakaw ka padulong sa yuta nga ako ang ihatag kanimo. So what a wonderful message kana mga higalag, mga kaigsunan, no. Gitawag pa gani siya og langyaw, no, diha sa Henesis kapitulo 17 bersikulo 8 kay mamahinungdan nga kanang permanente na siya og lakaw, no, bisag unsa siya bisag asa siya nga lugar mapunta. Well, in fact, naabot gani siya sa yuta sa Ehipto, no, diin ang iyang asawa nga si Sarah, iya ang gipanghimakak nga iyang asawa, ug iya ang giingon nga si Sarah iyang igsuon aron lang makalikay siya sa usa sa iyang gikahadlukan nga tingali kung iya ang angkonon si Sarah nga iya ang asawa, patyon siya sa mga Ehiptohanon. So layo kay abot si Abraham daw ato ang mapasantop or ato ang makaplagan niini nga lesson study, mga higalag, mga kaigsunan, ang sakripisyo ni Abraham. Dili basta-basta ang kaagi ni Abraham, mga higalag, mga kaigsunan, no. Daghan kay siyang mga problema, no, maski sa babaye na asay problema. Diin kung ato ang basahon, no, nga naay panagkaaway tali ni Agar ug ni Sarah gumikan kay sa sugilanon, gusto ni Sarah nga magkaanak na jud. So iyang gigamit si Agar nga iya ang umagad nga maoy makigtipon kang Abraham aron makaambit siya og anak, no. So to cut the long story short, naay kayugot, miabot ang punto nga naay kayugot si Sarah ni Agar gumikan sa kasilos. So daghan jud kayo mga problema si Abraham, daghan kay siyang sacrifice sa iya ang tibuok nga kinabuhi. Kung wala ko masayop, 175 years old nga namatay si Abraham, no. So that's a long period of time, samtang naa pa siya din sa kalibutan. Apan taliwala sa iya ang sakripisyo, naa jud siya reward nga nadawat gikan sa Dios. Siya maoy punuan, siya maoy amahan sa tanang pagtuo. Gumikan sa iyang sakripisyo, gumikan sa iyang pagtuo nga iyang gipalambo, mga higalag, mga kaigsunan, nahimo siyang ingon karon.
no, wala tingali Abraham nato nga ato ang iistorya, nga ato ang hisgutan kung wala to niya gibuhat ang iya ang mga sakripisyo alang lang sa atong buhi nga Dios, mga igalag, mga kaigsunan, no. So kana mga introduction lang na sa atong pagtuon karong tibok semana. Hinaot ta nga ato adyoning matun-an, no, pinaagi sa inyo ang pag-worship, no, diha sa inyo mga balay kay tsada kayo, no, nindot kayo ang leksyon kabahin ni Abraham, mga higalag, mga kaisunan. So mao ni ato ang pagtuon karon. Daghang salamat ug maayong gabi natong tanan.